ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RNN. Okay, mayong hapon kanatong tanan mga sugintig paminahon ining programa sa RNN DXDR Dipolog, ang programa nga sangka sa katarungan sa matag adlaw nga Domingo sa maong oras alauna sa hapon ngadto sa alas 2:30 sa kahaponon. Karong adlaw maong adlaw Domingo pitsa 29 sa bulan sa Enero 2017. Wala gingon pa lang nga sa mga Chinese New Year nga Year of the Rooster, no? Fire Rooster. Mo na ila apon nga kwan. Dai maigsoon kini gapon nga programa iya gapon kini sa session sa Armin DXDR Dipolog. Sa ngalan gapon ni Sir Edgar Dagomo ang moderator ni ini, no, atong station manager. Sir Edgar Dagomo, kini yung kauban Brad Nicolay M. Lucenos ang temporaryo nga moderator karon. Dayon inyo sa ni madungog ni programa sa inyong mga radio sets sa 981 AM band o sa 94.1 sa FM band. No, pwede sa ninyo ni makita sa live streaming sa rmndepolog.weebly.com. No, rmndepolog.weebly.com. Unya, luna say naka-schedule nga debate karon, no, nga bahin atong giskutan nato og sa miaging og sa Domingo nga bahin atong matuod nga iglesia karon do na nagyoy formal nga debate nga gipaduso karon diri sa matag magdidebate. Ang maong proposition niini nga pamatud-an nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoo Jesucristo sumala sa Biblia og referensya. Og ang mapamatuon niini ang affirmative side mao si Brother Silver Dunduyano sa Roman Catholic Church sa Catholic Faith Defender og si Brother Mitchell Bindillo sa Seventh-day Adventist Church. Mao nay mga mudibati karon mga soking tigpaminaw, no? Inyo kini nga subaybayan, hatagan ninyo og mga paghukom. Kaya ato sad nga ihatag ang pagtimbaya ni Brother Tuting Luntayaw sa dili pa kita magsugod sa Rakrais Jesus. Dahil salamat. Patimbaya nga doon sa tanang membro sa Rakrais Jesus. Ilabi na sa mga blase. Bibot ko nito o sa akong pamilya, panggalong tayo, bilmong tayo o sa akong minahal. Lili lang tayo. Dahil salamat. Okay, salamat kayo, Brother Tuting, no? Ako ihatag sa tuang pikas nga si Brother Silver Dunduyano sa iaapon nga timbaya. Okay, maayong hapon, mga tinahod nga tigpaminaw. Hinaot nga inyong ubanan kining maong debate, no, inambigo nga debate og nang hinaot nga duna moy mapupo, no, duna moy mahibaw-an diha sa kung mangita ta og asa ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Okay, salamat kayo sa Tigson, Brother Silver Dunduyano, atong yatag sa pikas, Brother Mitchell Bindillo. May hapon ka natong tanan, mga kaigsoonan o mga kahigalaan, kutob sa mabot sa atong tingog sa duha kadakbayan, niining sangka sa katarungan o sa katulumanon nga numero uno din sa dakbayan sa Dipolog, sa DXDR. O ni ato ito na lato pagpanimbaya sa atong mga tigpaminaw, bisan pa diha sa Negros Oriental, sa may Shaton, Tao Family o Radones Family, Sister, Brother Celestino Radones o sa iyang kapika sa kinabuhi. Mayong hapon kaninyong tanan. Kaya kung balik ko na ang atuang isgutan karon nga doon ay mo pamatuon nga usa ka membro sa Catholic Faith Defender sa ngalan sa Catholic Church, Roman Catholic Church, nga pamatudaan niya nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang matuong iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o mga referensya. O ang negative side niini mao tuig soon si Brother Mitchell Bindillo sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist. Kaya ato ipahibalo po nga wa kini objection, no, sumala sa gisabutan. Doon ay mubarog nga unang barog muhatag sa affirmative side, doon ay 10 minutos o negative side sa cross-examination, no, mga 5 minutes. O ato na sugda na ato ang panag-discussay karong hapuna. Ako ihatag sa tuig soon sa affirmative side alang sa iyang panahon nga 10 minutos sa pagpabarog sa tema. Okay, atong isbun, maayong hapon sa tanan. Okay, kining maong tema karon nga atong ipabarog, dili ni siya bag-o nga butang kay sukad pa ni adto
nahimo naman yung dulugukan ka yung kining topic, kining pag, kinibang pagpangita na to sa matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Kay daghan kayo ang angkon ni ini o tungod na kay dili manggod po na to manigar nga si Kristo gatukod gayud og iglesia nga sa laing hubad ana simbahan. Kunya ang role ani, ang trabaho aning iglesia god, mauman ang pagsangyaw sa kamatuuran, mga pulong sa Dios. Mauna nga daghan nato ang gaangko ni ini, no? Og usa ni ini kining Katoliko og mao ni atong ipabarug karon nga pamatud-an ako kay ako may affirmative side nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia og referensya. Okay. Atong sugdan. Diha sa basahon ni Juan sa 1 Juan 2:18-19 gipahayag gisulti ni Juan nga kanang kining iglesia nga gitukod ni Kristo gituwag ni sa hubad sa maayong balita Biblia og pundok nga kadto kunong mupasakop ni ining maong pundok nga gitukod ni Kristo dili angay nga mubiya kay kung mubiya aning iglesia nga gitukod ni Kristo isipon nga antikristo gani. Mao ni akong intro tungod kay aron mahuna-huna nato nga nganong gadebate man na sila matuod nga iglesia ni Kristo. Iglesia ang gitukod ni Kristo. Kay usara man ang iglesia ang gitukod ni Kristo gani ang mubiya ani isipon man kaaway ni Kristo o antikristo. Mao na nga sa Tagalog pa mahalaga. Importante nga mahibaw-an nato ang matuod nga iglesia ni Kristo o iglesia ang gitukod ni Kristo. Nga karon ang atong gipabarog Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ng gitukod ni Kristo. Okay. Ang unang tahas na turon mahitungod ani mao kining nabay mabasa sa Biblia, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang atong tubag nga kung tagsaon na to ni o ibutang na to ni sa usa ka bersikulo, wa gitay mabasa. Okay, nahinumdum ko mga debate labi nag Iglesia ni Kristo mo'y mo debate. Kasagaran ang butog si Brad Mitchell mao ba ni iyang pangutana na pod nga asa mabasa sa Biblia kanangan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ato nang ipasunang daan wala gay usa ka bersikulo nga mabasa ng kanang pila ka description upat o tulo. Wa tay mabasa ana sa usa lang ka bersikulo. Huh? Gawas sa katong confraternity nga versions Biblia nga dynamic translation nga gibasa ni Brad Windel sa Osamis gatong debate nila sa Buhol nga iyang gibasa to pero dili man to ingon nga literal translation kwanto sa dynamic translation nga gani ang komentaryo sa Iglesia ni Kristo ato nga debatista nga tampered kuno to pero ang tinuod dili to siya tampered naa lang gihubad sa Biblia nga inato pero kung moingon kag naabot to sa original wala to sa original kay dynamic translation man to. Okay, interpretation man to sa nag-translate nga iyang gibutang dito. Pero dili maayong gamito na sa mga debate. Unta kay wala man na sa original. No? Okay. Now, bisag wala ng litra por litra sa usa ka bersikulo nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana atong ipamatuod nga mao gyud ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Nganuan? Inani ang nahitabo gud sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Ang iglesia ang gitukod ni Kristo, nakabato ni siya mga dissenter. O kana bang mubiya? Kay naamang goy tagna rapodris Biblia nga dunay mutalikod. Meaning musibat ba muhawa magtukod og kaugalingon nilang pundok niya gamiton ra pud na mga pulong sa Dios. Mao na nga ang mahitabon sa o man ato pag ila sa matuod nga iglesia karon nga gagamit mo pug Biblia but pasabot ang ilang mga grupo tawgon pod og kanang naas Biblia. Mo pares ana no ako nang idritso 1940 na may iglesia ni tuma nga gihingan lang iglesia ni Kristo na amo nas Biblia. Sa to pa maglibog taron ani kay purus tanan gagamit sa ngalan nga naas Biblia. Mao na nga ang tinuod nga simbahan nga atong ipabarug nga Katoliko nakahuna-huna nga kinahanglan butangan yun ato ni marka ilhanan. Nga naman,
Kay kung ngalan ra nga kanang nasa Biblia, sayon ra man pag-angkon. Mapila ra gyoy pag-angkon nga kutlo lag iglesia ni Kristo nga teksto, then tukon dag pundok, then nganlan din ana. Then naapoy mabasa nga iglesia sa Dios, tukon pud og pundok, nganlan din ana. Nya upatuong tinuod kay naaman sa Biblia. Na karon unsaaw man ato pagtino sa matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo, dili lang kay sa litra. Ipamatuod kung ang maong mga ilhanan na agyo diha sa nag-angkon, parehas anang kwarta. Dili kay sa tuang nimtag, niya tuod ay nga, kinanglan ipamatuod sa pinagi sa mga timaan. Unya kay biblical man po ng butangan jog ilhanan o timaan. Naa sa Jeremias 31:21 nga ang dalan butangag mga ilhanan. Ilhanan o mga marka. Parang di ta mawala. Pres anang kwarta, parang di ta mauhat, susiho na to ng mga marka o mga ilhanan sa matuod nga kwarta, dili lang kay nimtag. O mauna. Mauna nga nakahuna-una ang simbahan nga Katoliko nga butangan jug mga ilhanan. Nga karon, unang timaan sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo o iglesia ni Kristong tinuod. Una, Santa. Nga nung Santa? Gilitok mangayon ang Pablo sa 1 Corinto 14:33. Nga iglesias mga santos o iglesias mga balaan. Ikaduhang timaan, Katolika. Nga nung Katolika, kay maunay gilitok ni Kristo. Pero lahi lang termino yang gigamit. Sa Marcos 11:17, niingon siya nga, tawgon kini og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Sa usa ka pulong sa in English, universal. Kung ihubad na, di man daw tanhubaron. Sa kombinasyon na sa Grego. Katolikos, Katahulos, throughout all sa in English, dayon Katolikos sa Grolier. So mauna nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo mahimo sab nga ihulagway nga Katolika. Dayon. Lain pa. Apostolika. Buot pa sabot ang iglesia ni Kristong tinuod nag sumikad sa mga apostol, kay mga apostol may unang mga sakop ani Epeso 2:20. Dayon ang kining mga timaan Santa Iglesia Katolika ang unang record nga nakita ng pulong Katolika nga paggamit anang terminoha sa suwat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians. Dayon, kanang apostolika na mugda na nga kana nga ilhanan ni adtong Konsilyo sa Nicaea 325 AD. Dayon napun-an og Roman sa Council of Trent 1545, kay butangan lagig mga ilhanan. Dayon ang tibuok gyud na tibuok gyud ng mga ilhanan nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana niadtong First Vatican Council 1870. Ayan, natibuok ng official description o mga marka sa matuod nga Iglesia ni Kristo. Mauna, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nganong Roman, but pasabot ang sentro imbis Jerusalem kay dito nagsugod mabalhin sa Roma. Ang gi-implied ana buhat 239 layo kuno na sa Jerusalem, buhat 2221 layo gihapon na nga dapit dayon mga hintil ang mga namuyo ana klasis tao. Unya buhat 2311 maklaro nato nga Roma gyud sa diyang giingnan si Pablo ni Kristo nga Pablo maingon nga nagpamatuod kanako kakanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma, so gi-implied na nga kinahanglan mabuti sa Roma. Dayon ang pangutana, Roma ba gyud ang nabalhinan aning sentro, no? Kay naman po itag na sa Matthew 21:43 nga ibalhin ang maong gingharian nga gisabot ni sa usa ka implication nga ang sentro mabalhin gikan Jerusalem ngadto sa laing dapit nga mao ang Roma nga gipasabot ni Kristo sa buhat 23:11 og natinuod gyud sa Roma. Kay dito sa Roma sumala sa Roma 1:8 ang pagtuo kuno nga Kristohanon nga naabot sa Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan sa ato pa ni universal milukop mi throughout all nga sa Gregong combination na Katoliko. Muna nga, sakto tong description ni Obispo Ignacio nga Catholic po ang iglesia ang gitukod ni Kristo. O balik ko na to sa pag-ingon nga, kung iusa ni mo ng mga timaan, wala tayong mabasa na nga nabutang na sa usalang kabersikulo. Pero ang pagpamatuod, God, di raman kayo sa kabersikulo. Ang pagpamatuod sa atong pagtuot, kinatibukan sa Biblia. So mauna nga, atong na pabarog, na ining unang sta na to, nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo
Santa kay gitawag sa pagkabala ng mga sakop, Katolika kay kini pang tibuok kalibutan basis giingon ni Kristo Marcos 11:17, Apostolika kay ang una mga sakop ani mga apostol, Roman kay ang sentro imbis Jerusalem nabalin sa Roma, no? Buhat 23:11 as implied. Napa ba time, Brad Nicolay? Well, naupos na, okay, Brad. Salamat. Naupos na ang 10 minutos nga pag-apirmar sa tong sa side sa Catholic Petipender aning tema nga pagpamatuon niya, no? Nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao matuon nga iglesia nga itukon ni Kristo sumala sa Biblia ug referensya. Ato hatagan atong igsoon sa pika si Brother Mitchell Bendilio sa Seventh Day Adventist Church nga mohatag sa iyang cross examination. Okay, mayong hapon ba, Brother Britas? May hapon. Una gyud ni mga gigamit sa pagpamatuod, although dili na lang nato na kutan-on og mabasa bagong ngalan, kaya alang-alang pagpangutan-on nato na nimo giangko naman nimo di mabasa. Ang akong pangutana sa unong Juan 2:18-19, imong gigamit ang mubiya sa pundok nga iya ni Kristo, Antikristo. Yes. Unsa may biyaan, ang pagtulon-on or ang building? Dala na. Dili building ha, kay may ngong kag iglesia katawhan. Ha? So, katawhan nga naay mga pagtulon-an. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo ang Iglesia Katolika, mao ang matuod nga iglesia. Ang pagtulon-an ba sa mga apostoles nga gisugdan ni Kristo, gitukod ni Kristo nga iyang gitudlo sa mga apostoles, ang Iglesia Katoliko karon nagpadayon sa pagtulon-an o nibiya sa mga pagtulon-an? Nagpadayon. Sunod pangutana. Sumala sa mga apostoles nga nagtudlo sila inuyunan sa balaan nga Espiritu o sa Espiritu Santo nga dili kanon ang dugo sumala sa buhat 15:28-29. Gipadayon ba ni sa Iglesia Katolika o gibiyaan tubag? Okay, sa ilang panahon gidili na nila pero wala nila gisulti nga kanang pagtulon-an na ipadayon gyud nga idili. Ang akong pangutana simple. Matod pa nimo ang mubiya sa pundok og sa pagtulon-an sa iya sa mga apostoles Antikristo. Mm-hmm. Ang akong pangutana, gipadayon ba sa Iglesia Katolika ang pagdili sa mga apostoles sa pagkaon og dugo? Wa man ko nangutana og itudlo ba nilang nagpadayon ba? Gipa, ang akong pangutana, ila ba ning gibiyaon o gipadayon pagtuman, pagsunod? Sa pagsabot ka Katoliko, ipadayon tong kinahanglang ipadayon. Pero wala man po silang magtudlo nga kanang pagtulon-ana, divine law na. Para sa Katoliko, temporal man na, so mahimong i-abrogate na under sa authority sa mga apostol nga mapasa po sila mga sumusunod. Mateo 18:18 nga ang inyong idili, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Sa ilang panahon, bag-o pa ang simbahan, ila pang gipadayo na, munang gipadayo nila. Pero wala silang magtudlo nga dili na i-abrogate kay naamang dali ilang practice nga i-abrogate ni Kristo. Sunod pangutana. Kung maooyon ka sa unong Juan, sa unong Juan 2:18-19, nga ang bubiya sa pagtulon-an nga gitudlo sa mga apostoles Antikristo, oyon ka nga ang Katoliko karon Antikristo kay gibiya na sa pagtulon-an sa apostoles sa di pagdugo. Dili, kung katong mga pagtulon-an nga gikinahanglang ipadayon gibiyaan sa Katoliko, maigong Katoliko ana, pero kanang pagdili sa pagkaon sa dugo, dili na pagtulon-an ni Kristo, pagtulon-an na sa daang covenant, so mahimong i-abrogate na. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo ang dili pagkaon sa dugo, dili pagtulon-an ni Kristo, pagtulon-an dai ni siya, wa tubag. No. Ang mingong ikag pagtulon-an ni Kristo, pagtulon-an sa Diyos, nabahay na, ceremonial o divine. Kanang pagdili sa dugo, dili man na divine law. That is a temporal law. Bisan pagdali sa daang kasabutan, na ay panahon nga bisag gidili na nila ipakaon na, Leviticus 10:18. Sunod pangutan na, imong gigamit ang Leviticus 10:18, unsa man ang dugo niya, ipakaon nila ay sudan o gikaon tungod sa ceremonias? Maseremonyos nag-unsa na diya, what I question, ana, basta kay gikaon. Sige, sunod pangutana. Asa man kanon ang dugo, diha sa lamisa sa matag panimalay o dito sa sunod sa templo? Now, what na tayo ilabot? Excuse me, gigamit ni mong versikulo, ayaw yung nang ilabot. Kaya di ka man gilabot, di ka magamit. Ang akong pangutana, buot ba ni may pasabot nga nagamit ka sa Leviticus 10:18 nga mismo ikaw ang kasabot? Now, akong gigamit na nga nagpasabot nga, dili na sa universal o temporal, kay bisan pagali sa Old Testament nga gidili na, namang panahon nga ilang kanon. Sunod pangutana, sumala sa Luka Leviticus 10:18, imong gigamit
asa man gikaon ang dugo sa mga Israelhanon. Diha sa ilang matag panimalay sama sa inyong gibuhat karon nga gipalit sa merkado ang dinuguan og dito sulod sa templo kay panahon sa ilang paghalad-halad og inihaw. Mahimong basahon nato ang teksto. Kung mabasa nako. Okay. Basahon nato. Lagi kun mabasa nako nga ilang ang ilang pagkaon sa diha nga ang mananap sunugon og ang dugo dadong sa templo ang uban ipakaon. Kung mabasa nako. Dili lagi kusupak. Dili kusupak. Ako ko lang na ay panahon nga ilang gitaon. Sunod pangutana, sunod pangutana. Kining gisulte sa Dios sumala sa Biblia nga ang pagkaog dugo sala o yun kasupak. Well, under na sa Old Covenant instruction. Sunod pangutana. New Covenant teaching ni Jesus Christ. Wala siyang magdulo. Sunod pangutana. Asa babasa sa Biblia nga gitugot ni Kristo ang pagkaog dugo? Well, implication na tungod kay wa man siya magtudlo. Gani, nag-ingon siya nga iyang dugo iyang ipainom. Di lang gani kaon ipainom sa Juan 6. Nga iyang dugo ilim nun. Okay na, tapos na ang atong gihatag sa atong igsoong sa Seventh-day Adventist Church. Alang sa iyang cross examination nga negative cross examination nga 5 minutes. Ato isang tagaan po si Brother Mitchell Bendilio sa iya ang pagbarog sa negative sign nga 10 minutos. Dagang kayong salamat sa atong moderator. Dagang salamat po sa atong affirmative, Brother Veritas. Okay, actually igsoon. Sa tungod sa kapito sa atong oras at kung gidali-dali ang mga pangutana, tungod kay daghan nato ato gihingagaw ang mga importanteng pangutana. Unya ang atong nakita igsoon ang unong Juan 2:18-19 iya yung gigamit nga ang mubiya sa pundok ni Kristo Antikristo. Di man ta masupak ara. Di gyud ta masupak. Mabita nang nigukod ta. Kay mingon ba ni tag pundok mutang nangutana tag unsa man ang pundok pagtulon-an na or building. Kay dili man nagpasabot nga mubiya kag pundok Antikristo nga ang pagtulon-an kay ningon man si Ginoo Hesus. Ikadohang Juan kapitulo 1 versikulo 9. Muni atong hatagag pagtagad. Unsa giingon sa ikadohang Juan? Versikulo kapitulo 1 versikulo 9 nagingon. Bisan kinsa nga magauna og dili magapabilin diha sa tinuhoan ni Kristo, siya wala magapanag-iya sa Dios. Og siya wala magapanag-iya sa Amahan og sa Anak. Unsa giingon? Bisan kinsa nga wala nagpabilin, muna'y dili biyaan ang pagtulunan ni Kristo. Klaro. Undi ang mga kaigsoonan, kung di mga tagagpagtagad, ato nga gidritso na lang yun ni pagsulti, ato ning different igsoon, ang ato nga pamahayag karon. Sa Juan 14:16 og 17, Lakto 26, tanaw na to. Nag-ingon din eh, nangayo ako sa Amahan og hatagan kamunhiyag laing manlalaman ang espiritu sa kamatuoran aron makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya kay dili man kini makakita ni makaila kaniya apa nakaila kamo kaniya kay naguban siya og nagpuyo diha kaninyo ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan magtudlo sa magpahinundom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Niya giingon ni Ginoo Hesus sa iyang pagbiya igsoon iyang gipadala ang mga isang laing manlalaban nga mao ang Espiritu sa kamatuoran nga mao ang Espiritu Santo nga maoy makiguban kanato sa katapusan sa panahang to sa katapusan sa panahonan. Tinaw magapahinundom. Pero niya ay mga kalibutan nun nga dili makaila kaniya. Juan 16 versikulo 13 nagkaina kanayon. Apan inig abot sa Espiritu sa kamatuoran. Tultulan kamo niya sa tibuo kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot. Kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog. Ingon man sa mga butang umaabot. O sa day pangsyon sa bala Espiritu Santo, mutudlos tibo kamatuoran. Binaw, ato nang tanawon. Buhat 15:28-29. Ang Espiritu Santo o kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo o laing mampangapalas anon. Gawas sa gikinahanglan nga mga tulumanon nga mao kini ayaw kamo pagkaon o kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ni dugo ni mananap nga gituok og likayan ninyo ang pakighilawas kon likayan ninyo kining mga butanga matarong ang inyong gibuhat a Dios. Klaro kinsa nagtudlo sa mga tulumanon ang Espiritu Santo. Pero tanawa na unsay papel sa Iglesia Katoliko nga ikoreksyon na ang Espiritu Santo
kahayahay ko na. Mas labaw na ang mga obispo sa Espiritu Santo ani. Ari pero komo, kamo diha ang magtimbang-timbang karon. Nganuan? O sa gingon sa Pinadiagdo City, busa kung may dalunggan ka, pamatiya ang gingon sa Espiritu Santo ngadto sa mga iglesia. Oy, waragoy kabutin ng iglesia hay. Kadtong mo daw hatagan ko sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag o kinamoy nga ana sa tanaman sa Dios. Ambot, nadunggan ba sa mga obispo? Matod pa nga, agyusap, o sa gibuhat sa Iglesia Katolika, niara, katinawan dos, pahina 76, sinulat ni Socrates Fernandez. Nagingon, ang paglikay sa hinalad sa Dios-Dios, sa dugo, sa linook o sa pakiglawas, ang toyo ni ining upat, sumala ni Santiago o Jacobo, aron nga dili kaayo, maglagyo ang mga Hudiyo nga Kristiyano na. Atanaw ha? Iya, aron lang ko no, dili maglagyo. Sama dahi, distansya to? Pagsure mo, oy. O sige yun, kinsa nagpabilin pa ni ining upat kagidili og sa mga hintil nga na Kristiyanos na Kristuhano na. Usab kinsa wala sila'y pinig sa karne, wala'y circumcision. Kining upat ba o kini ang middle ground sa mga Hudiyo o mga hintil nga nakabig sa pagka-Kristiyanos? Matod pa din he. Tinaw kay Igson, di ba? Klaro kayo, matod pa din he. Matod pa din he nga nagkaingon nga makaabot sila nini kini sa mga tuig 49 human sa pagsaka ni Jesus sa langit. Ano yan ang iyang nindot nga konklusyon? Apan sa kaugdahan sa hinay-hinay diha sa iglesia, nakita nga walay labot sa kaluwasan nga sa nahiunang tulo. At ang awa na, walay labot sa kaluwasan itong nahiunang tulo. O sa itong tulo? Pagkaon sa hinalad sa Dios-Dios, pwede nang kanon. Pagkaon sa linook sa dugo, apan ang nagapabilin sang litipik sa balaod sa kinaiya, ang paglikay sa pakighilawas na wagtang ang unang tulo sa pag-abot na sa tuig 55 ide. Kinsa naghimulan? Ang maing laking mga obispo, ang Espiritu Santo, nasayop ang mga obispo na husto, muna mo pamatodog, na unsam ang punang pagkayabagas, panghuna-huna, hindi mo sa ler. O niya mo gamit, usas ilhanan ang iglesia, balaan unong Korinto 14:33, di ba ito masupak? Pero kumusta man ang Iglesia Katoliko? Atong masahon eh. Ano na ito mahibalaan nga? Balaan ba? Niyara. Niya direksyon kay balaan man diay. Ato ning hatagag pagtagad. Ha, sa kabalaan. Ha, nag-ingon din he. Sa answerable answer, page 182 by Father Manuel Pidiotaw. Pope John the 12, nahimong Papa sa December 16, 1955 to May 16, 1964. Handbook sa Catholic Faith, page 64, ni Socrates Fernandez. Sa tuig 1955 ide anyo dimini, may Papa nga 16 anyos ang edad nga naila sa iyang mga kahugawan o kangilaran og sa iya og iyang pagsayang pagmando. Gisumbong siya sa sala nga simunya panlimbong panapaw pakigalawas sa iyang kadugo. Pageants of the Popes by John Faro, page 105. Ay, mura na ibalaan. O niya, unsa may function sa Papa sa Iglesia Katolika? The Convert Catechism of Catholic Doctrine, page 50. Nag-ingon, page 27, nag-ingon, who is the Holy Father or Pope? Answer, the Holy Father or Pope is the visible head of the Church, the successor of Saint Peter and the Vicar of Christ on earth. Kinsa di ay? Ang ilang Holy Father? Ang Pope. Nag-ingon sa page 27, Gabon, which is the Catholic Church? The Catholic Church, answer, the Catholic Church is the church governed by the Pope, the Bishop of Rome. Why is the Catholic Church called Roman? The Catholic Church is called Roman because the Pope, her head,
resides in Rome. Tinaw. Kinsay ulo di ay? Papa sa Roma. Pero ni atong 950 ede, hangtod sa 964, naana sa internet, i-research ninyo. Pope John XII, makita ninyo unsa ang ilabas sa internet. Access na kaya taron. High-tech na kaya ta. Makita ninyo, unya, ang kontang nga balaan, ang ulo ni atong panahona na himong dakong salawayon. No, wala na balaan nga salawayon. Adili na mo silbi. Udili, saan nilag membro? Okay na nagmembro. Pero ma anya nagkas pangulo o niya mga kong kang balaan, bakit ikaw nakaina? Ha? Laliman ka? Holy Apostolic Catholic, Roman Catholic Apostolic Church. Holy Roman Catholic Apostolic Church. Napaday huli nga pagkadaghan, napagani mga erehes nga mga papa sa Roma? Ha? Daghan kayo na. Na mga anti-pope. Daghan kayo na. O niya dili na ebidensya nga balaan. Ha, di ba? Di magkakabasa sa Biblia nga balaan. Mao na magkalasya sa mga tao. Di na. O niya, may lagmang membro. Ang pangutana. O sa gingon sa Biblia, sa diha ang maong tao, ang maong... Sa Brad Mitz na lay mga 40 segundos no, nabilin. Okay, dahil salamat kayo mga kaiksonan. Busa, ang pagpamaton ni Brother Britas, dili gyud makapamaton. Una, sa ginaingon ko na, ang balaan ni Espiritu, iyang mando sa balaan ni Espiritu, wa og wala gyud nila ipadayon pagsunod. Kundili, ilang gisupak ang balaan ni Espiritu, hinungdan sila ang nibiya sa pagtuo og wala nagpabilin sa pagtulunan ni Kristo. Dahil salamat. Okay, salamat kay sa teksyon nga nihatag sa negative side si Brother Mitchell Bendilio. At ihatag sa affirmative side nga muhatag sa iyang cross-examination nga ito sa negative. Salamat kayo, Brad Mitch. Una na kong pangutana. Ang pundok ba ni Kristo kung dunay sakop nga magpabadlong, mawala ba ang pagkabalaan? Salamat, no? Kung ang pundok ni Kristo, sakop lang ang magpabadlong, dili gyud siya maapil, matibuok ang iyang pagkawalas pagkabalaan. Dili gyud mawala. Pero kay ang giingon sa inyong basahon, ang inyong visible head, mauman ang Papa sa Roma, o niya kay ni Adtong 955 AD to 964 AD, ang Papa sa Roma, si Pope John XII, dautan man kayong pagkapapa, therefore dili kay sakop lang, kundili leader gyud. Nag-ingon diha ang balaang kasulatan, og unsay punuan, mao ang usab ang bunga. Di ka makakita og punuan ang nangka nga mamungag mangga. Dili na pwede. Dautan man ang namunuan ni atong punuan, therefore atong maisip nga dautan sad tanan ang maong membro sa mga grupo. Natubag ang pangutana. Sa katauhan sa Diyos, kung ibalik pa yun na to, gikan sa daang kasabutan, paingon sa bagong kasabutan, sa katauhan sa Diyos, there is Biblia, wa ba'y mga pangulo nga nagpabadlong? Mutubag na ko. Maumangane nga si Kristo na himong pangulo sa iglesia, kaya di siya badlungan nun. Maubita na, nga sa buha sumala sa Epeso 5.23, si Kristo may ulo sa iglesia. Aron, dili mahimong naihimong ulo nga dili Kristo kay salawayon ang tao. Masipyat ang tao. Maambot ninyo anong inyong giulo ng Papa sa Roma, salawayon mana. Natubag ang pangunan. Among gituhuan nga si Pedro o ng Papa, si Pedro ba wa masayo? Inyo raman ang pagto, di man po na Biblia. Mabita na sa Biblia, di ganyan mo mabasa nga si Apostol Pedro, mayroon ang Papa sa Roma, kay dili ganyan siya pwede nga mahimong pangulo sa iglesia nga visible head tungod kay wag yun po nagitudlo sa Biblia muna kay ang inyo na anadaman mo na sa inyo na pero di lang biblical. Pero muangkon ka nga na sipiat si Pedro. Si Pedro na sipiat kay di man siya pangulo. Mugitaw si Kristo may pangulo sa ilang iglesia, dili Papa sa Roma. Asa mabasa sa Biblia nga si Pedro dili pangulo? Si Pedro usas mga apostoles. Walay mabasa sa Biblia, mabasa nga si Kristo'y ulo sa iglesia. Wala dahil laing pangulo gawas ni Kristo nga may ulo sa iglesia kay usaray lawas. Unta si Kristo si Kristo ray ulo. Kay usaray ulo
ug usa ra pay lawas. Og si Pedro nahimo na pangulo, nahimo tang usay lawas doy ulo. Ambo ta nang inyo ngano nang inyong giningon ana. Kay sa amo si Kristo ra ulo kay usa ra lawas. Pero sa inyo, ang Papa sa Roma ulo, si Kristo pud ulo tingali po sa inyo kay alang-alang inyo nang iikog si Kristo. Di ang inyong pagtulunan, ang usa ka lawas nga iglesia dunay duha ka ulo. Ang mga katawhan nalay mo sabot ana. Sunod ang tanan. Sa Mateo 23:9 giingon nga ang amahan Dios lang, yang anong naman lagi amahan sa unod. Ah, nag-ingon na ang amahan ng langit nun, usara yun na. Amahan ng langit nun man na. Wa man na nag-ingon nga, lisod po kaayo ng mga anak ng babae ng inahan. Away amahan. Ay posible po na. Makaingon tanan ng binuang ang inkanto. Dili ingon na to. Dili na dili na po na pwede. Doon ay usa ka amahan nga dito sa langit. Muna'y giingon ni Ginoong Hesus. Muna'y atong ilhon. Apan inyo, ang amahas pagto, inyo naman ang himoon nga Papa sa Roma, Papa, imuon ninyong Papa si Abraham, kaya muna ato kamas pagtuo sumala sa Roma 4. So, nung mga pa na? Asa mabasa sa Biblia, ako lang isigurda ha, katunggingo kagina, nga dili Pangulo si Pedro. Okay, pag ingon gani nga dili Pangulo, dili na guna mabasa sa Biblia, kaya pulong dili naman. Ha. Ang mabasa sa Biblia, si Kristo ray ulo sa usa ka iglesia nga maong lawas. Kaya di mo na pwede, mabita ng gihatagan og tandi na si Kristo ang ulo, ang iglesia lawas. Aron ka makasabot na basta usaray lawas, duay ulo. Apan sa Katoliko, daghang ulo, usaray lawas. Amura kugita. Sunod pa ko tayo. Okay, last na nga pangunta. Okay, asa mabasa, dito ta sa lain. Okay, asa mabasa sa Biblia nga si Kristo sa bagong kasabutan nagtudlo nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo. Okay, mutubag nako. Ang Espiritu Santo mao'y magatultol sa tibuok kamatuoran, mao'y magatudlo. Juan 16:13. Mao bito nang buhat 5:15-29 ang Espiritu Santo og kami nagkaoyon nga dili kanon ang dugo og mga hinalad ngadto sa Dios Dios. Apan kay alang sa mga Katoliko banggitan man kayong Katoliko God. Ang Espiritu Santo nga desisyon giilisan sa desisyon sa mga obispo sa Roma. Amo ni ka banggitan. Saan mo na inyong makita mga igsoon nga mas gamhanan ang mga kaobispuhan sa Roma sa Iglesia Katolika kaysa Espiritu Santo. Muna'y nakitabo karon. Okay na, humana ang ano, 5 minutes nga pag-course examination nga ito ni Brother Mitchell Benilio. At ihatag ang sa affirmative side sa iyang rebuttal nga 10 minutos. Okay, salamat kayo Brad Mitch. Dindot kayo atong discussion karon. Okay, now. Well, unahon ako itong atong isgutan nga kanang pangulo ba kung masipyat o makasala, mawala na ba ang pagkabalaan no sa iglesia ang gitukod ni Kristo no? Dili no? Kay nganong moingon ta nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo balaan tungod kay ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan. Oh, gitawag sa pagkabalaan. Dili na but pasabot nga ang mga sakop kinahanglan gyud tanan mabalaan. Bisan pagalig himuon kang pangulo. Kay sa history niya sa Biblia, pananglit sa panahon ni David. Hari pa si David. Kasala si David doy. Oh, si Pedro. Oh. Kanang pag-ingon nga dili pangulo si Pedro, wa man tayo mabasa sa Biblia. Ana. Ganing, doon na yung masabot. Kay si Pedro, tinugyanan sa mga Yahweh sa gingherian sa langit. Ha, Mateo 16:19. Unya, kanang tinugyanan sa Yahweh sa gingherian sa langit, kung wadto ta sa Pinadayag 3:7, tawagun mo ng santos o balaan? Bueno, ang gitumbok ang Pinadayag 3:7 nga nagkupot sa Yahweh, si Kristo man. Di ba? Pero kanang iyang Yahweh nga nagpasabot og authority, iya man ang gitugyan ni Pedro. Sa Mateo 16:19, sa ato pa iyang gihimong pangulo. Si Pedro kagitugyanan maniyag mga Yahweh sa gingharian sa langit. So, wala magtudlo ang Biblia nga dili pangulo si Pedro. Ngano man kay gitugyanan man siya sa mga Yahweh sa gingharian sa langit nga nagpasabot og authority. Authority sa pagkapangulo na kay mao na authority ni Kristo Pinadayag 3:7 nagkupot si Yahweh. Unya sa Pinadayag 22 tudling 20 ngadto sa 23 kanang nagkupot si Yahweh tawagon og amahan. Sa to papa sa kinatsila. Ya di ba kanang Papa o Father, Pangulo na.
Kana din, kisa may pangulo sa pamilya, di ba, Father? So, mauna nga, walay pagtulunan sa Biblia nga dili, Father si Pedro, o pangulo, di ba? Hmm. Kay, actually, gihimo mang representative sa pagsabot ng Katoliko si Pedro ni Kristo. Kay, klaro kay na sa Matthew 16:13-20, nga sa mga apostolis, nga nung dito man gitugyan ni Pedro lang ang gahom ni Kristo, kanang mga yawi. Nga namang wala man sa ubang mga apostol, nagpusabot gihimo siyang prime minister. Parehas atong sa gingherian ni David. Nga na ay David, nga hari, inapoy prime minister. Anya, ang prime minister, tugyan na giyawin na. Oh, second in command to the king, di ba? Ngayong ikag na ay king, nagay prime minister. Pangulo gihapon, pero sub na siya sa king. Plus God sa mayor, na may vice mayor. Di ba? Klaro mo na. So, basahan ng Isaiah 22:20-23, nga sa gingharian ni David, nito sa ilang panahon, siya mo'y hari. Pero napulihan po to siya, naputin ni saksin niya nga hari, kung wako malimot, kung wako masayop, wako malimot si King Hezekiah, nga naapot si Prime Minister nga si Shibna, nga usa ka wicked gali Prime Minister. Tinugyanan si Yahweh. Gihukasan si iyang gahom kay Badlungon. Unyaw na, sa Biblia, wabagoy pangulong Badlungon. Si Shibna, Prime Minister sa gingharian ni David, nga gisunod ni King Hezekiah. Oh, si Shibna, wicked nga Prime Minister, wicked, dautan nga pagkapangulo, maunang gihukasan siyang gahom, gikuha ang authority katong Yahweh o gitugyan ni Eliakim. Oh. Mauna nga, kanang tinugyanan si Yahweh, taugog amahan o papa, pader, sa unang pader, eh, pangulo. Hmm. O pangulo. Na dili na sabton kung dunay magpabadlo nga sakop sa simbahan, mawala na iyang pagkabalaan kay naamay mga sakop nga buutan sab. Pagkadaghan. Oh. Ganing ka ng pagtawagog santo sa ang gitumbok wa na katungdanan balaan imong katungdanan. Pero dili lang unta ka gitawag sa imo lang katungdanan balaan. Hasta pud unta imong pagkatao mabalaan. Oh. Pero sa man nga amoy mga pangulo yung magpabadlong, daghang pop, dili lang katong gisgutan ni Mitchell na yung mga pipila ka pop nagpabadlong. Pero kung ato nang isumadag yung mga pop, mas daghang buutan kaysa badlungon nga pop sa history. O katos pop, Paul Disikan, kaysa may ni saway atong pop John Paul Disikan. Dili na siya. Mauna, no? Dayon, katong mahitungod sa isyo sa dugo, no, mga tinahod ng ating paminaw, iyang gamit ang Espiritu Santo. Nga tudlo kuno, gipasabot niya, although wala gyud litra po litra ang mabasa sa Biblia nga gitudlo ni Kristo nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo. Pero iyang gikonek sa Espiritu Santo, parang murag mapasabot niya nga gitudlo gihapon na ni Kristo, pero di lang sa literal sense. Kay gigiyahan man ang Espiritu sa Council of Jerusalem, mo nang asta tong giingon ni James, kung si James butoy gasulti ato, nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo. Pero ang pangutana, asa man nagikan ni James nang iyang gisgutan? Oh, dili manggutan ng sulti sa mga sakop, himuon na itong tudlo na ni Kristo. Kay magdebate mga lina mga kanang mga obispo diya sa konsilyo. So, personal biyoto ni James nga iyang gikutlo na o may lain asa man na gidili ng dugo, di ba, sa daan ko kubinan? Niyo kubinan naman ta, iglesia ni Kristo naman ta, so nakabasi sa gipanudlo ni Kristo. Nga, mahutong nangutan ako sa mabasa sa Biblia nga si Kristo na nudlo gihapon sa niyo covenant nga dili ipakaon ng dugo. Wala. Wala. So dili na pagtulon ang Kristiyano ng dili pagkaog dugo. Gihisgutan lang nga ni James. Asa man niya gibasi sa daang kasabutan. Unya ang validity sa daang kasabutan, kamatayo ni Kristo. So naay katungod, naay rason ang mga obispo nga gi-abrogate labi na sa Council of Florence. Kinaamon po'y gahom ang matulog ng Iglesia. Pagdili sa pagtugot, ang inyong idili, idili sa langit. Yung itugot, itugot po. Sa Council of Florence, giklaro na. Kay dili man na sa universal law, mahimong i-abrogate. Pero sa Council of Jerusalem, kung tanawang ko na to sa history good, bago pa ang simbahan ni Kristo, dili man good, automatic bright din sila. Namangali mga tudlos Kristong di din sila kasabot. Unang dili kalikayan, masagulan nila mga Jewish. Pero kung muadto ka ni Paul, undangan naman utan ng mga Jewish custom. Kaya rabi ng mga ceremonial. No? Nasa Colossians 2:14-17. Mauna nga, gani sa pagbarug ni Pedro sa Council of Jerusalem, wala man hisgutin ang Pedro. Nga dili na ipakaon ng dugo. Dito raman na sa pagdasunan ni James.
Pero pangutana, asam na gikan ang pagtulunan ni James, daang kasabutan, dili ni Kristo. So dili na Christian teaching, mao nang dunay authority ang mga obispo to abrogate that, because that is not a Christian teaching. That is not a universal law. That is a temporal law. Bisan pagali sa daang kasabutan, nga gidili na nila, naay panahon nga gikaon na nila. Dili question dito, asa to kanon, basta kay gikaon. Oh. So, mauna mga tinahod na tigpaminaw. Kay, wala man po nag-ingon si James nga, oh, ang mga sumusunod, ani ha, nga, musunod sa among katungdanan, dili gyud ni pwede, wala on. Kay, gitudlo ni ni Kristo. Wala. Wala po nag-ingon si Kristo niya, ana. Hmm? Kana lang dahom sa simbahan, ang inyong idili, drisyuta, idili na ko sa langit. So, katong pagdili nila sa dugo, kay, ilang man nang giapil, so, binding to sa ilang panahon. Pras ba sa atong quandary, balaod sa yuta? Kung under sa 1986 Constitution, kita karon obligado kung under pa ta. Pero doon ay amendment ana, ang musunod, obligado po. O niya, pwede man yun na ma-amend, pwede man na i-abrogate kaya wala magtulo si Kristo ana. Sa San Juan 6, iagali pa inom yung dugo. Oh? Kaon pa. Oh? So mauna nga, pwede na i-abrogate niya. Wagi pagtulunan sa Biblia nga dili pwede i-abrogate ng temporal law nga dili pagkaon og dugo. Nya kay ang gingharian gud ni Kristo, yang new covenant gingharian sa Book of Romans, dili man gingharian sa pagkaon. Okay, pagkamatarong man, hukman kada sa imong gikan sa imong sulod. Dili sa isang sangs baba kuno kay kalibang ra man ana to. So dili na siya importante pagtulunan ng kalanon sa new covenant teaching. Mahimong sa health panglawas. Oh. Eh, dili ka magkaog dugo kay basig na yung bakterya siguro na. Mahimong ako, di kumukaw na pero health reason, pero relihiyon, dili na. Kay sa relihiyon ni Kristo, dili na importante ng tuluman ng mahitungod sa kalanon. Hebrew 1:3-9. Diba? Kay dili na makatabang sa kanang pagkamatarong. Kay pagkamatarong, base sa tudlo ni Kristo, kanang gikan sa imong sulod. Kanang basig, kuhan ka diha, dili ka, mayo sa imong isig kataw, wa kay gugma. So, kanang mga ingon ana ba? Mga iksoon. So, atong na pabarog ang atong stand, no? Unya, no? Napay oras? Napay mga 40 segundos. Okay. Now, sa Biblia, sa Grolier Encyclopedia, no? Okay, tema mo na to, Catholic Church, gitukod ni Kristo. Sa volume 5, page 106, bisan ng Grolier Encyclopedia, nagtudlo nga Catholic Church tong gitukod ni Kristo. Kay mo ang pagilitok ni Kristo, hinganlan og alang sa tanang kanasuran, Marcos 11:17. Mo nang sakto si Obispo Ignacio nga gitawag niya Catholic. Hmm? Dayan Roman, kay ang sentro na sa Roma, sumala sa Roma 1:6 ngadto sa 8 nga ang pagtuo nga niabot sa Roma na sangyaw sa tibuok kalibutan sa tupan ni Katoliko. Hmm. Mo na nga atong na pabarog ang pagtulunan sa simbahang Katoliko nga siya gyud ang matud nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Okay, salamat kayo sa tuigsoon nga saya ang paghatag sa ribatal. Wow, doon ako ihangyo gamay nga ato ning gamayon ning pag-cross-examine kay mo tunod ba ng talas 2:20, no? Mga 3 minutos lang alang sa pag-cross-examine, bad, no? Kay makuanta ni sa... Okay? Tungod sa ka pagdali-dali ato ning tuigsoon. Sumala sa Biblia, Mr. Britas, ang gitudlo ba sa Espiritu Santo iyang kaugalingon o gikan usab kang Kristo? Tubag. Okay. Kung klaro yun nga, katong tanang gipanghisgotan, giya to si Espiritu Santo, wa to'y personal views ni James. Now, mo yun kung ibayin niya po ng ipagdili. Okay. Pero sa maong konsilyo, bisan pagaling mag-council ng mga obispo ron sa Katoliko, masagulan man ng mga personal sa views. Wala man giingon dito nga, nag-ingon ang Espiritu Santo ni James nga, pagtulon na niya po sa bagong covenant ng dili pagkaugdugo. Kung mabasa na ako, nga sumala sa Biblia, nga ang Espiritu Santo may gagiya, sa mga apostolis nga ang dugo dili pagkaon. Kung mabasa nako. Gigiyahan ang council. Pero ang pag-ingon nga specific yun nga hasta ng pagdili sa pagdugo, tultol hapon na si Espiritu Santo di ko anang kay kanagong magdebate ta sa council, masagulan man ang mga personal views. Pag-ingon sa Biblia, Mr. Veritas, nga mag-ingon ang Biblia, nga ang Espiritu Santo maoy nagiya uban kanamo nga dili ipakaon ang dugo. Nasayo pang Espiritu Santo nga nigiya o wala? Dili specific. Walay teksto, litra po litra nga ang Espiritu Santo. Giingnan si James nga, dili gihapon ipakaon ang dugo sa bagong kasabutan. Kung mabasa lagi na ako, nga ang Espiritu Santo mo'y nagiya,
nga ang dugo dili ipakaon. Kung mabasa nako nga ang Espiritu Santo ang nagiya nga dili ipakaon ang dugo, imong supakon, imong uyunan. Now, mahimong sa ilang panahon kung naamagali besikulo ana. Sunod pangutana. Kinibang bala, kinibang mando sa balang espiritu, alang lang sa ilang panahon o hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Okay, example, kanang giisip pong mahugaw ng mga hintil, ilaman ang pagtulunan sa daan. Pero giusubo na sa bakulong. Ang akong pangutan na ba, ayaw lipkay-likay. Hmm. Kinibang pagiya sa Espiritu Santo sa mga apostolis nga dili ipakaon ang dugo. Kinibang balaura, alang ramila na pagtulunan o hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Okay, ang pagtulunan Godri sa Biblia Brad Mitch, kung eternal law na siya o universal law, mahimong ipadayon. Pero kung temporal, pwede nang i-abrogate. Kung mabasa nako nga ang pagtulunan nga gitudlo sa Espiritu Santo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Maulagi. Depende. Asa mabasa? Sunod pa na. Asa mabasa ang punong depende? Na, depende sa ugunsa. Asa mabasa sa Biblia? Mabasa ba sa Biblia, Mr. Moderator, ang punong depende? Masabot, implied. Okay, sunod po ang rama. Asa mabasa sa Biblia na ang depende po sabot? Naamang ko yung mga pagtulunan nga giundangan na nila. Okay. O para saan ang paghalad-halad nga duguon. O, ilaw mo nang na-practice sa daan, okay, pero ilaw mo nang giwagtan. Sunod pang utana. Okay, nakakuha na ang oras na ito. Minutos. At yata isa ito yung soon sa negative side niya, si Brother Metzir Benilio, alang siyang rebuttal nga 10 minutos gina. Salamat. Okay, daghang salamat tigala og inyong nadungog na gyud ang mga butang na ato nga gihatag og pagtagad. Although igsoon, ato nga basahon ang una nga punto, usas mga punto, buhat 15:28-29 ang pulong sa Dios Biblia. Nag-ingon, nagakaoyon kami uban sa giya sa Espiritu Santo na sila nga dili dugangan ang inyong mga tulumanon. Gawas ni ining mosunod nga kinahanglan nga tumano ninyo. Dili kamo mukaon sa mga pagkaon nga na gikahalad ngadto sa mga Dios. Dili kamo mukaon sa dugo o sa karne sa mga hayop nga namatay. Ha? Kanabang natuok igsoon. Klaro. Apan alang ni Brother Veritas, depende. Asa ka na mabasa? Onya onsay? Onsay gingon sa balang espiritu? Juan 16:13, apan inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, tultunan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultian kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. At tanawa, ang balang Espiritu lagi, o sige yun, mangayo ako sa amahan o hatagan kamo niyag, laing manlaban ang Espiritu sa kamatuoran. Juan 14:17-26. Ang aron makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat niya. Di lang kay kalibutan hangtod Katoliko di gibudawat. Kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apa nakaila kamo kaniya? Kay naguban siya og nagpuyo diha kaninyo. Ang manalaban ang Espiritu Santo nagipadala sa Amahan sa ako ngalan magatudlo og magpahinundom kaninyo sa tanan na akong gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo ang suruan ni nanudlog iyang kaugalingon. Ang Espiritu Santo ang nagtudlo sa mga butang o malabot gikan na po ni Kristo. Kay pagkawala ni Kristo, ang Espiritu Santo mao'y mutudlo sa tanang kabatuhan hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Pero sa ginaingon ko na sunahan, tungod sa kaming lakis mga obispo sa Roma, ang konsilyo sa Jerusalem na gigiyahan sa Espiritu Santo ang mga apostoles nga itudlo ang dili pagkaog dugo, dili pagkaos mga hinalad sa mga Dios, dili pagkaos na natuok, ang may laki mga obispo sa Roma ay mas labas sa Espiritu Santo. Ana, kamo na yung desisyon, ana. Tanahon ta. O sa Diyos Biblia. Kay matod pa sa atong usbog basa ganiha. Katinawan do 76, pre-alay na 76 by Socrates Fernandez. Ang paglikay sa hinalad sa Dios sa dugo, sa linook o sa pakihilawas. Ang toyo niining upat sumala ni Santiago o Jacobo aron nga dili kaayo maglagyo ang mga Hudiyo o Kristiyanos na. Tanawa, gitudlo ba ni Sok Fernandez nga gigiyahan ba ni Espiritu Santo? Sumala ni Santiago. Tanawa ning Katolik Pitipinder po ni akong atbang. Nitong Sok Fernandez, hindi man sumala ni Santiago. Sumala sa giya sa pag-uyon sa Espiritu Santo. Kaklaro, ane,
ang Espiritu Santo og kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo sa lain nga mga palasunon. Palasanon. Gawas sa gikinahanglan nga inyong tumanon nga gidili ang pagkaon sa mga haldahalan nga pagkaon nga gihalad sa mga Diyos. Dugo og sa mga mananap nga natuok og sa pakighilawas. Pero giyon sa pagpasalag ni Sok Fernandez ang mga tao, iyo na daw ni Santiago. Lalimang kaana, kinsa nagpabilin pa ni ining upat ka gidili. Kinsa ray gidili, gadili, si Santiago na daw. Wala ang pilang Espiritu Santo kay mabulas hukman. Tanawa na, God. Wala, bantay ta ni Ikson. Bantay ta. Og sa mga hinti, mga Kristiyanon, matod pa din he. Ah, nausab, kinsa wala sila ipinig sa karne. Walay circumcision. Kining upat mao kini ang middle ground sa mga Hudeo og mga hintil nga nakabig sa pagka-Kristiyanos nga makaabot sila niini. Kini sa mga tuig 49 human sa pagsaka ni Kristo sa langit apan sa kaugdan hinay-hinay diha sa iglesia nakita nga walay labot sa kaluwasan ang nahiunang tulo pagkaon sa inalad sa dugo sa Dios pagkaon sa linook og sa dugo. Kinsa rin ang desisyon si Sok Fernandez. O niya, base po niya sa desisyon sa obispo sa Roma, humana sa konsilyo sa Jerusalem. Tanawa rin yun mga igsoon. Bakak na ang Biblia. Ilang di bakak ang Biblia ba nga ang Espiritu Santo may mutultos di mo ka matuoran hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Mo mapahinondom, di po magsulti siyang kagalingon, di magtulos siyang kagalingon, kundili ang tanang gisulti sa Espiritu Santo, iyan ni Kristo. Tanawa ra, unsag ka dako. Eksakto, eksakto ning gipahayag. Tanawa ra, God. Dili ta matingalan ini. Nga naman, sa libro Iksona, may giklaro man na. No? Giklaro na sa libro mga kaiksona ni Gregorio Epsaide, atong basahon mga iksoon. Okay? Nga matod pa din eh. Atong basahon ang maong basahon. Textbook, textbook ni, sa page 78. Gregorio Epsaide, niya, nag-ingon din eh sa page 78, Catholic consider themselves as Christian who believe in Jesus Christ as Lord and Savior. But they add and subtract some beliefs in the Bible. Aklaro, Catholics believe the Pope in Vatican and so on can change what the Bible says. Ya, tinood niya na. Muna'y tinood nga reliyon. Muna'y tinood nga na gitukod ni Kristo na iglesia. O niya, niyon sa sila, siya pagsulte. O nung Juan 2:18-19, iyang pasiuna. Ang mubiya sa pagtulunan ni Kristo, Antikristo, di perting unaya. Ha? Ang Espiritu Santo, maliman ka kaming laki gisupa? Ha? Mubita tang nangutana, asa mabasa kinibang gingon sa Biblia nga ang Espiritu Santo nagtudlo sa mga butang na hangtod sa katapusan sa kapanahonan. O yun ka supak, depende. Sa mga mabasa sa Biblia, depende. Pag sure mo, kulang lang, depende, basta akong ganahan. Di na mo silbi, oy. Ayun na lang gamit-gamitan ng Biblia, magsigi kang depende-depende diha. Natanawa, onsay, kaming laki. Ha? Matod pang Sok Fernandez, nawala ng upat, kanosa, sa tuig, 55 ED. O saan na nagpabilin? Paglikay sa pakikilawas. Ato pa, pagkaon sa mga hinalas Dios Dios, pwede nga sa Katoliko karon. Pero atong panutanos Pablo, onong Korinto 19:22, on sa may buot kong ipasabot, buot ko bang ipasabot nga may bili ang mga Dios, ang Dios Dios, o ang pagkaon nga igihalad ngadto sa Dios Dios, dili. Matod pa Apostol Pablo, dili. Wa dili bili. Ingo sa Apostol Pablo, ha? Kay matod pa raban niya, nila, Katolikong mga apostolis, pag sure mo ay. Ang gipasabot ko mo, nga kadtong gikahala diha sa paganong halaran, asa daing mga kalanon nga gihalas Dios Dios, paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa. Alalimang kaana,
ang mga pagkaon nga gihalad ngatos Dios Dios gihalad siya wa. Pero guyuyon nas Katoliko nga ipakaon. Unya mo ni ka may laki nga may matod nga iglesia pag sermon mo oy. Kadaghang nga nang saag aning prinsipyo wa. O sa kingon, dili ngadto sa Dios, dili ko buhot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Aday gud Katolikos Pablo. Wago ni Dios Pablo. Okay na. Ang konsilyo sa Jerusalem iya ratong Santiago. Watay labot ato. Pwede na tayo mukhao sa lahat sa mga Diyos ni Diyos. Konsilyo man sa Jerusalem. Apil man eh. Dili ka mo makainom sa kopa sa Ginoo o sa kopa usab sa mga yawa. Dili ka mo makakaon diha sa kananan sa Ginoo o sa kananan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bugho ka nato? Nagtuo ba kamo na kita gamhanan pa kay kaniya? Pero on sa gibuhot sa Obispo Soma, mas gamhanan pa sa Espiritu Santo. Gipangirestanan halos ang desisyon sa mga apostoles na gideyahan sa Espiritu Santo. Uban sa pagiya, pagbuot sa balang Espiritu Santo na mamutultol sa tibuok kamatuoran na dili pagkaon sa mga inalad ng atos Diyos, dili pagkaon sa dugo, dili pagkaon sa mga mananap nga natuok, og likayan ang dili hustong pabaagi sa pakikilawas. Ang gibilin lang ang dili ang likayan ang pakikilawas. Aron lang kunuhay nakahawid og gamay. Ha? Now karon, nindot kayo yang pahayag matud pa niya. Okay, Brad Mitch, na kuan ang oras na nimo no nga 10 minutes. Ah, okay, salamat kayo. Dunay cross examen nga 3 minutes. Okay, salamat. Okay, Brad Mitch, asa gi unsang bahinas Biblia nga si Kristo nagdili gyapon sa pagkaugdugo sa bagong kasabutan. Motobag nako. Pagbiya na ni Kristo ang iyang gitugyanan nga mutudlo sa tibuok kamatuoran mao ang Espiritu Santo. Mao nga ang buhat 15:28-29 ang unang konsilyo sa Jerusalem wala na si Kristo. Mao nga ang Espiritu Santo nigiyas mga apostoles, di pud ang mga apostoles mo gigiyas Espiritu Santo, balikwaot na. Ang apostoles gigiyahan sa Espiritu Santo nga dili ipakaon ang dugo. Pero kasupakan man ang mga obispo sa Roma aron sakto po ning gis pahayag ni Gregorio Ipsaide na mausap man gani sila sa pulong sa Diyos nga nasa Biblia, mao na ang ilan ang gisupag ang desisyon sa balaan nga sa Espiritu Santo. Natubag ang simple nga pangutana. Asa gibase ni James ang pagdili sa pagkaugdugo sa pagtulunan ni Kristo sa bagong kasabutan o sa daang kasabutan? Ang pagdili ni James sa dili kay si James lang ha, tanang apostolis kay kami man. Ang pagdili sa mga apostoles nga dili ipakaong dugo tungod sa giya sa Espiritu Santo sumala sa buhat 15:28-29 natubag ang simple nga pangutana. Ang gihisgutan ni James gihisgutan mang Pedro sa maong council? Dili na ang ayan hisgutan ni Pedro kay si James may nahimo na ng presider. Mao man gani alang alang inyo pumugo si Pedro nga dili magura mo pangulo. Si ang presider ni Ato sa unang konsilyo sa Jerusalem wapay Pedro kasabanan man si Pedro sumala sa Galatians 2:11. Ay, kasaban magani ng Pablo. Mas maayo pa Santiago na, kalawa po nagkasabing Pablo. Muna, inyong unang papa, kasabanan. Ang angay na inyong himaw papa, si Santiago. Kamu'y na-presider sa buhat 15:28-29 siya sa unang konsilyo sa Jerusalem. Pero niyon sa bansang, ang yun, ang Espiritu Santo o kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo sa ubang hubad, ubao sa giya sa Espiritu Santo. Alang-alang po ang isang apostolis mo ay nigiyas Espiritu Santo. Ang apostolis gigiyahan sa Espiritu Santo. Basta aposto, basta katawan sa Diyos, giyahan sa Espiritu Santo. Pero kay ang obispo sa Roma, muna may mugiyas sa Espiritu Santo, muna ang niluto na yung pagtulunan. Okay, last nga pangutana. Okay, asa mabasa sa Biblia nga, dili pwede i-abrogate ng pagdili sa pagkaugdugo. Ang asa mabasa? Nga dili pwede. Okay, matubang na ko. Juan 16:13 nagingon, ang Espiritu Santo may mutultol sa tibuok kamatuoran. Ang Espiritu Santo may mutudlo sa katawan hangtod sa katapusan sa kapanahonan nga sumala, dili sa iyang kaugalingon, kundi dili sumala sa sulti ni Ginoong Hesus. Mao kaya ang Espiritu Santo mo may nigiya, dili tamayin laki, ana, galing laki, may laki naman ang inyong obispo sa Roma, munang inyong kong giabugit. Pero kami, di ko na ni mga has, kay pag-iya magkos Espiritu Santo. Ang manay na itabo ninyo, kaya di manggod mo pag-iya. Okay. Okay, salamat kayo na kuha na ang paghatag o rebuttal sa affirmative o negative, no?
Wa na gi nagmahay ninyo kay nagribatal na no. Okay unang. Day ato ihatag sa negative side alang sa iya ang parting summary words. O parting words na 5 minutes gyud kay malas 2:20 man ta mo turnover no. Dayon atong ipaulahi ang affirmative. Ano okay. Kanin Brad Mitchell. Daghang salamat. Boy na igsoon ang among debate karon. Kamo na lay magtimbang-timbang ani. Una. Atong hinunduman ako ang Usbon igsoon ang Espiritu Santo usa kini ka importante sa atong kinabuhi. Ako ning pag-deny o pag-dinigar sa iglesia nga gipamatuod ni Mr. Veritas nga may matuod. Nga naman, ligon nga ebidensya. O sumun ako basa, Juan 16:13, apan inigabot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, Espiritu sa kamatuoran, tultulan ka mo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan ka mo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Ito pa ang Espiritu Santo, kuya bugat me. O niya, mutultol kini hangtod sa kahangturan. Juan 14:16-17 Nang iyon, mangayo ako sa amahan, o hatagan ka mo niya, laing manlalaban. Ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Nga mao ang Espiritu Santo na makiguban hangtod sa kahangturan. Now, karon, unsay giingon mga kaigsunan ang kakuyaw ni ini. Nagingon din eh, ang Espiritu Santo o kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo o laing mga palasanon. Kung dili pa lang ni angayan ng itudlo, kay wa man dahil matul pa niya, wa man dahil na nagitudlo ni Kristo, dili na ni angayan uyon na si Espiritu Santo. Mayroon si Espiritu Santo, hoy, nangasayok mo, anak. Kuwala, ibili na lang ng usa ka buok niya. Kanarang dili ka, dili makihilawas. Kanarang pagkaos mga nalas Diyos-Diyos, pagkaos na tuok na mananap, pagkaos dugo, pwede na lang. Ang Espiritu Santo wagyo na na wa na nga has ana kadili na siya mo yun ana pero ang obispo pag wa na ang mga apostoles nangamatay na kagayon na tani ini ato na ihulog na Espiritu Santo nga pa gayon giya gihapon eh pero di na Espiritu Santo Espiritu Tonto kano man at iba pwede ang Diyos mag-usap-usap na na ang akong kaatbang mo yun man nga ang Espiritu Santo Diyos at di na pwede igsoon now. Karon, unsa man ang delikado. Ni ay delikado igsoon. Ah, nagingon. Hinunduman nato ang Espiritu Santo man eh. Epeso 1:13-14, nagingon. Mausap nga may tungod ka ninyo sa pagkadungog ninyo sa matod nga minsay sa mayong balita. Nga naghatag ka ninyo kalawasan, mituo ka mo kang Kristo. Busag ipatikan ka mo sa Diyos, pinaagi sa paghatag ka ninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timan nga kamo iya na. Kung sa ilanan nga kita yan, ha? Kay natagaan tang Espiritu Santo. Kaysa kitagaan! Buhat 5:32, saksi kami nining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo, nga mawang gaso sa Dios ni Adtong nagmasinugtanan kaniya. Munang paghuman nga mga obispo, wa nagyun iuyun, ayan nagungisupak ang desisyon sa Espiritu Santo nga di pa kaong dugo, hawa nagyun Espiritu Santo yung taong nagpabilin. Munang gayabang na daghan ng pagtulong ng waros Biblia. At sa ingon din sa Biblia, Unong Tesalonica 5:19, ayaw ninyong santa ang Espiritu Santo. Ayaw ninyo supaka. Nga naman, Mateo 12:32, ang magsultig dautan batok sa anak sa tao, mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo. Dili gayod mapasaylo. Karon, og sabisan, bisan kanusa. Ayawan na igsoon. Di ka kuyawan na mauyon na kas ni Jesus obispo na asama mabasa sa Biblia nga gigiyan ang obispo pag si Roy o niya o sa gingon dali gamit siya encyclopedia niya Webster Comprehensive Dictionary International Edition na gingon 1,124 o sa gingon Scarlet Woman The Woman of Revelation 17:4-6 as abusive epithet first applied to the pagan Rome, but literally to the Roman Catholic Church. Ata nama, onse gingon. Excuse me, ba, dunay 1 minute na. Okay, onse gingon, ang babae nga bigaon sa pinadayag 17, 4 nga to sa 6. Sa sinugdan, gi-apply nga to sa pagano nga Roma, sa katapusan, nga to sa Iglesia Catholic. Tinawag ni Son. Nga naman, laliman ka, unsa ka na kong pangahas, desisyon o balaod sa pagtulunan sa Espiritu Santo, gitudlo sa Espiritu Santo, gisupak?
Dimodo, kamo na lang timbang-timbang. Busa ako naga akong nakita nga wagyo na pabarog ni Mr. Veritas ang matod nga iglesia na mao ang Iglesia Katolika. Kay atong nakita dinhi ang mga ebidensya na ang Iglesia Katolika maoy usas mga magsusupak sumala sa gitudlo sa Biblia. Mayong hapon kanatong tanan. Kay salamat kay sa tingso nga si Brother Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church alang sa iyang summary sa negative. At uyatag sa itong affirmative sa iyang summary pod. Okay, salamat kay Brad Mitch. Mga tinahod nga tigpaminaw, actually, you know, kung istriktuhon, dili to dapat isguta na mo og ayo ang kalanon, no? Kay ang among topic, matuod nga iglesia. Gani, gitiksan midri nga, so muna, naabot na mamos kalanon, wala na mamos iglesia. Pero ako ang gisundan si Brad Mitchell, kay gusto po ko mutuki yun atong issue. Now, mga igsuon, ang nahitabo god sa council sa Jerusalem, no, timan ana to, ang nahitabo sa council of Jerusalem, gidibatihan nila ang issue. Okay, excuse me, Brad Mitchell. Okay. Giisgutan nila ang issue, dayon ni pronounce si Peter. Wala mag-isgut si Peter, nga dili pa kaong dugo. Nagkataon lang si James nag-isgut, ana. Now, base gud sa exegesis sa Katoliko, sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo, dili tanang mga Jewish custom gibiyaan nila. Now, kung moingon tag valid ba tong Council of Jerusalem, nga dili sila sa pagkaog dugo, valid. Kinaaman sila authority binding and losing. Muna, sa ilang panahon, gidili gud ang dugo. Kay ila pa man giapil ng Jewish custom nga dili kaog dugo. Pero wala magingon ang Council of Jerusalem nga dili pwede na i-abrogate sa mga successor. No, wala. That is, sunahunat lang ni Brad Mitchell, pero dili mo na yung mong topic ko. Sige lang, kayo magtima tag kalanon, siguro mo hangyo ko ni Brad Mitchell aning mo topic kita aning mahitungod sa kalanon. Now, kining remaining na ko nga minutos, ako lang i-reiterate, akong usbundong akong ipabarog nga wala isguti ni Brad Mitchell sa tema yun. No, ang Grolier, wala niya guba nga matod pa sa Grolier, giingon, the term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost, Catholic Church na. Diba? Wala ni guba ni Brad Mitchell nga mo man among topic matod ng iglesia. Atong gi pabarog nga kini apostolic kay Iglesia Katolika, Apostolika Romana god nga ang una mga sakop mga apostol, wala niya guban ang atong timaan nga apostolic. Oy boy no, iyang gisulayan tong timaan nga santa kay naako ni mga badlungon nga papa naabitaw. Pero makawala ba na sa pagkamatud nga iglesia? Example sa 12 ka apostol na nagpabadlong si Judas, nawala ba ang pagkabalaan sa iglesia kay nagpabadlong si Judas? Si Pedro mangali nga gitugyanan sa mga yawis gihirian sa langit na sibyat, gikasukaan ni Pablo. Oh, mahimo bang balido ang argumento nga dili na tinuod kay nasipyat? Uy, kisa may dili masipyat na to. Isa ka ng presidente na to, mayor, sipyat na, pero balido ilang katungdanan. Iyon na napon, balido ang katungdanan ni Pedro o sa mga Santo Papa, kay kanang katungdanan kung ipasunod mo na kung mabakante. No, na sa buhat 1:20 nga ang katungdanan mabakante ipasunod, mabadlungon mo nagdili basta ipasunod yun ang katungdanan. Ngayon sa kanang katungdanan ni Pedro, gisunod mas mga Santo Papa, wa may laing listahan kanang lista, list of popes na sa Wikipedia gani. Oh, mo na ang paghukom man nagbalaan man nagdili, iyan na sa Dios. Pero ang katungdanan intact nga gikan yun ni Pedro ang pagatinugyanan sa mga yawis sa gingharian sa langit. Now, gani no? Naipaikutlo na ako, kaya na pa may 2 minuto siguro, no? Bisan gani ang mga iglesia ni Kristo, hingangkon sila ng kining katoliko mo ni ang iglesia ni Kristo, yun, no? Sample, Pasugo Magazine, March-April 1992, page 22, giingon nila, the Church of Christ during the time of the Apostles became the Catholic Church. O na, bisan mga iglesia ni Kristo, angkon anak, lamang, in fairness sa ila, na apostata lang ko, no? Lahit na nga isyo, debatable lang mayong na apostata, pero ilang giangkon nga, kining Church of Christ na imuning Catholic Church. Kay tinawag mong gitpod. Kay gitawag mong Catholic Church ni Obispo Ignacio. Ngayon, isa pa, sa ilang pasugo gihapon, no? Pasugo April 1966, page 46, naingon sila, ang Iglesia Katolika na sa pasimula ay siyang Iglesia ni Kristo. Mo, na? Pasugo na, dili na Catholic. Then sa New Book of Knowledge po, Standard Reference, The History of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Di na ako tiwason, kaya picking oras. Unsa pa, Encyclopedia International, no?
Encyclopedia International, gingon, Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Oh, namingong kag, sayop na, on si sayop, ato nang gidiscuss ka nung Roman, kaya ang sintro to na sa Roma, anong Catholic, kay makalapon, di ba? Sakto ni, kining New Book of Knowledge. Kaya kung kaning pagkaruman, good, awahin ni sa Council of Trent, o valid ni kay ang matag iglesia God na amang yun ay sintro para sa iglesia ni Kristo ilang sintro na sa Pilipinas kay diri gasugod ang mga Adventist gani dito muna sa Amerika na ilang sintro kay dito muna sugdo ni Illinois ang kang Kristo dito nagsugod sa Jerusalem supposed to be dito pero nabalhin lang sumala stag na Matthew 21:43 Roma 1:6 mao na ang Roma buhat 23:11 wa na panahon Brad Nicolay. Okay, padayon natin sa nung higayon, no? Salamat kayo sa mga nagdebate karon negative and affirmative side. Father Mitchell Bendelio sa Seventh-day Adventist Church o sa Catholic Faith Defenders sa Catholic Church, si Brother Shelbert Dondoyano. Sa sunod na pong ngayon, mga igsoon sa maong programa o istasyon, Arimendix Air Dipolog, ang programa nga sangka sa katarungan o musunod na programa nga harana balik kultura, kanang makanta ito nga mga klasikal, mga kinaraan, no? Nga makakuha na to sa itong mga kasing-kasing. Mudala ni Ana, mao ang si kasamang Alan Barrett o yung grupo nga si kasamang Roldan Dangkalan. O ako ito nobel sa tuang technical side nga si Sir Danny Lood. Kini yung boss nga lagad sa ngalan ni Sir Edgar Dagumo, Brad Nicolay Nusinyos sa programang Sangka sa Katarungan. DXPR RMN. Ako si Cho Ansia sa Philippine Nurses Association. Trabaho na mo ang magatiman sa